ang pagkaon maghatag og kinabuhi. Maunay iyag yung direct na purpose nganong mukaon ang usa ka living being sama sa tao, mga hayop, apil na ng mga tanom, mukaon man sad kuno na sila para mabuhi. Ang nakaapan lang kay dunay duha ka klases pagkaon. Naay pagkaon nga maghatag og kinabuhi nga dili na mamatay, naa say pagkaon nga inigkaon nato posible na hinuon tang madali og kamatay. Lingiyay mong tupad ing naon sa may imong kasagarang gikaon, makabuhi, makamatay. Na. Sige kagkaon anang mga tamis. Makabuhi na, makamatay. Sige sa kagkaon anang dili tamis, makabuhi, makamatay. Patay gapon. Nya dili na lang yung kamukaon, mabuhi, mamatay. Ana mosamot kag kamatay. So unsa man di ay pagkauna ang naghatag og kinabuhi, mao ang gikan sa langit. Kaya ang kinabuhi gikan mas langit. Pero ang pagkaon nga gikas yuta makamatay gina. Di gina makabuhi. Lagi. Basta gikan si yuta, kanang kinuha bagi ka si yuta. Muna pag-ingon nila nga gipakaon ni Moises og mana ang among katigulangan, pagkaon to gikas langit. Giingnan dayong Hesus katong gihatag ni Moises ninyo dili man to gikas langit. Kay ila man tong gikuha gikas yuta. Nangahuog man to, mga yamog man to, mahuog si yuta nya ilang panguhaon. Mga murag mga puti-puti nga gagmay parehaning atong hostiyas, gisunod-sunod man na nato ang atong hostiyas. Pero ato sila manguha si yuta. Ang gusto ni Hesus kana yung gikas langit nga dili gikas yuta. Nya ang iya dayong gisulti, ako mao ang pagkaon nga gikan sa langit. Lisura no. O nang perting pataya ni Hesus kay nangangkon siya. Murabag ka na bang sa nga na mo witness ka sa imong kaugalingon unya wa kay maayong suporta nga katuhuan, patay gyud ka, konbikto. Mao na ang kana kunong witness ron sa impeachment ni BP Sara, wa gyud klaro. Labi na si Ramil Madriaga, matud pas mga lawyers nga akong gipamati sa social media, appeal ng mga former justices sa kaning Supreme Court, ingon sila ang iyang affidavit nga iyang gibasa ang kaayo kay why corroborating evidences and statements. Corroborating ba kanang mo support ba? Kay moingon siyang bugo pag eskwela kuno ni BP Sara, bugo siya. Nagkitabangan lang siya sa iyang mga professor ba to aron makapasar. Di man sila classmate kuno ni Sara. Nya dili sad siya professor ni Sara. So wa gyud kanang isip witness, kanang witness mura maguga nag first hand experience nimo ba? Ikaw gyud mo'y una, dili kanang hearsay, dili nang gipasapasa nga tabi. Nya di man sila classmate, di sad siya professor, nganong iya man tong giapil og sulti. Hawang kadtos ang giingon niya nga bagman siya ni Sara og ni President Duterte nga siya pahatdon atong milyon-milyon nga kwarta ngadto sa lain-laing tao nga gustong padad-an ni former President Rodrigo Duterte. Gisupo sa tos mga suod ni Rodrigo Duterte siya. Di man kay mihapit kakitaan na niya nga moapil mo kuyog-kuyog na ni President Duterte. Nganong dili naman lang si Senador Bongo mo'y gisugo ni Duterte o si Panilo ba kinsa pa nang iyang mga suod nga naagyod kanunay sa iyang circle.
anong siya man gyud nga og driver man na siya, driver man siya, kinsa man siya nga tugyanan ana. So di gyapon why corroborating evidence og statement. Napato sila ang giingon nga sa to ang regalo siya painting nitingog lang sa dayo ng gahimos painting. Uy, dili ko niya scholar, dili sa ko taga Laguna, taga Davao ko, ako'y gahatag ana. So mga claims kini nga dili katuhuan. Pag ingon ni Jesus nga ako ang pan nga gikan sa langit, katuhuan siya dili. Study ay lingay mong tupad ingnan. Too ka. Bayon sa man say corroborating evidence. Sige. Ha? Wag yapoy ay. No na. Pangitaig corroborating evidence. So unsa may mention ni Kristo ang iyang pagbunyag una katong pagbunyag niya dito sa Jordan naabli ang langit og dunay salampati nga mitugdon kaniya nakita ni Juan nga magbubunyag so ang ni witness mao si Juan nga magbubunyag nga nakita niya ang salampati nga mitugdon. Katulo ay kaduha ang mga gisulti sa propeta hangtod na gyud sa katapusang propeta natuman diha niya nga mataw siya sa babaeng ulay nga wahilabtig laki nga adto siya mataw sa Bethlehem nanganlan siya Hesus, di ba? Adi mo to mga corroborating naanis mga propeta natuman diha niya nga magikan siya sa Ehipto o kuhaon siya gikan sa Ehipto nibakwit man siya sa Ehipto nya magtubo siya sa Nazaret aron nganlan siya og Nazarin o dito man siya nitubo sa Nazaret. So naay mga corroborating evidences unya kung mosangyaw na siya matud pas mga propeta iyang ablihan ang mga lubnganan o di nigawas na si gikas lubnganan si Juan nga kisa to Lazaro iyang giablihan ang lubnganan unya ang mga buta makakita ang mga bakol makalakaw ang mga amang makasulti ang mga sanlahon malimpyo nahimo man atanan ni Hesus og isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga kabos sige masadya ingon bulahan kamo mga kabos di ba sige masadya sangyaw so ang iyang gibuhat og ang mga nahitabo paunha na tundaan sa pulong sa mga propeta mao to nga tako kayong timailhan og niingon pagyud siya tamparoson siya, biay-biayon siya, og ila siyang ilansang sa cross. Gisulti naman sa nas mga propeta. Mao to nga, natuman gidiha niya. Ingon pa man gani ito si propeta Isaías ba to? Ang iyang naong dili na hitsurag tao. Panagna pa to. Nya, danawang naong ni Jesus pagka kulata niyag maayo. Di na tao, nang hubag nagmaayo. Porting dugo. Og nakita sa tanan nga gidugsak ang iyang kilid. Wa dili siya dugsaka. Nagtan-aw man to mga tao sa iyang mama. Patay na siya, gidugsak ng iyang kilid. So nahitabo na ay corroborating evidences. Pero ngano man nga jutay pa man kayong mutuo tungod sa kagahi natog ulo. Muna si Esteban sa unang pagbasa niingon siya pagkagahi ninyog mga ulo pagkatig-a ninyog kasing-kasing nga motuos Ginoo. Nisulti mas Esteban ni witness man sad siya gipatay sad siya. O tanawa unsa say timailhan nga si Esteban tinuod nga nagsultis kamatuoran
wa masuko. Wa masuko. Kanang tao nga nagbarog sa kamatuoran, di man na masuko. Kanang mga taong bakakon mo na dali kay masuko. Ngalingay mong tupad. Yung nadili ka masuko. Yung nadili ka masuko. Wow na. Ang tinuod sad nga saksi sa kamatuoran or saksi ni Hesus, dili sad na masuko. Muna si Esteban, igo ra siyang nisangyaw. Wa siya mag-usab-usab siyang statement. Pero wa siya masuko. Sa dihang gibato na gid siya, iya ra sang gisulti ang gisulti ni Hesus. Kay witness man siya. Sa imong mga kamot Ginoo, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa hapit na siya namatay, gisulti sa niya ang gisulti ni Hesus dito sa cross. Unsa man sa gisulti ni Hesus? Amahan ko, pasailua sila, kay wa masayod silang gibuhat. Unsa man sa gisulting Esteban? Ginoo, pasailua sila sa ilang gibuhat. Ninduta na, no? Pero kanang asawa nga magsigig simba, niya makasakop siyang banang nangabit masuko dayon, yawan o na. Wa mo corroborate, wa mo connect ang iyang gisimba kaysa iyang binuhatan. Kanang pari nga magsigig misa, o niya masuko o gamay ang kolekta, kana wa na maigo sa iyang pagwali. Kanang pari nga magsigig kasina sa iyang isig kapari, o niya masuko kon kana na ang malupigan, kana masinahon, wa na'y kalainan sa mga pari panahon ni Hesus nga maoy mipatay ni Hesus kay nalupigan sila sa kasikat ni Hesus. Di ba? Kinsa ka aron ang mga nagbaton sa kamatuoran kanang dili masuko sa ilang kontra sa politika, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Next. Kinsa Manila ang dili gyud mag-usab-usab sa ilang desisyon bisan pag naanay hulga sa kadautan silang kinabuhi, mga Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Secret yapon. Mao na anha ta mo suporta, anha ta mo support ug modawat isip atong leaders katilingban sa mga tawo nga aduna bay corroborating evidence. Dili nang magsigig butang anang ilang mga naong des ilang mga project nya mingon din a project of ana kay dili man na tinuod kay kanang naong nga gibutang diha sa project anang karsada nga gihimo ug uban pa di man na kwarta anang naong anang gibutang diha, kwarta man na sa magbubuhis nga mo'y nagsigig agi nakabenepisyo. So kanang mga politisyan nga magsigig butang sa ilang mga naong magsigig pangangkon anang mga proyekto, liwat na sila sa mga bakakon nga mga saksi nga nipatay ni Esteban, katubang naghimuhimog istorya ug nagpatay ni Hesus kay gihimuhimuan sa istorya sa Hesus, nangangkon sila sa dili ilang kamatuoran. Pero ang tinuod yun nga nagpuyo sa kamatuoran, musulti na siya pero dili siya mangangkon nga siya'y tag-iya ni ana. Kamo di mo mangangkon sa inyong balay. Mangangkon, hastang yuta, ang kunon, hala. Misa mi gabi, di lang kumusultig hain dapita, sus, lisuras dan, purtig yung gamaya. Nya naay gikural nga yuta, daplin, nga dako kayo, bakanti kayo, gikural lang gid niya. Nga, gibinlan lagamay kaayo ang daan nga agianan nga kunay bumbirong musod di gyud kasod kay ang ato ganing inuba galisod og sud hapit na mabag-id magsugat lang kay ang motor ug ang inuba di na hapit magkasugat kinahanglan jud ka mohunong pero naay yuta nga dako nga bakanti kaayo layo kay ngadtong koral wa gid niya irugi bisan na lag mga 2 meters iya ang tagi irog kay dako pa man kay siya yuta. Di siya kahatag og 2 meters kay nga naman ako nang yuta. Ingon ana ta ka salbay niya mo simba ra man na usahay tingali.
Nya gamay sa kay naghinulgan sa kulikta kanang mga klasehas tao inana gamay kay na mo magsige nagkwenta bukag ako kulikta dato na ng pari di man ganin na mo palit tingalig raffle ticket kaya ilad-ilad mo na padir ilad-ilad na raffle dili na lang gyud kwintahon ba nga kada nimo donate sa simbahan kada nimo hugs kulikta kada nimo palit og raffle ticket naghatag ka og kaayuhan sa katilingban niya kay naghatag mga kaayuhan sa katilingban ang Ginoo mobaws pod nimo og daghan gatusan kapilo nga kaayuhan mo na gitawag nato grasya nay nangutana nako padir ngano man ka nga maligyag slat magsige sa kagpalit og slat ikaw gyud na maligya nganong mo palit man ka nako ang pagpalit og slat sa una ba katong slat pa ba ang pagpalit og slat, ako man ang gituhuan nga makahatag na nato og kaluwasan. Unya, kamo ray magsigig palit. Ako mo'y di maluwas. Naam sa ko'y akong kaugalingong income. Kay kada nako dupa naam sa ko'y kulikta. Nganong di man anako kuhaan. Di ba? Inana na kamatuura na. Karon kuha na sa ning ato raffle tickets. Padayon magyapon kog palit sa raffle tickets. Ingles unya padir og ikay mo daog nako abangan ang susunod na kabanata. Di lang ko motel kay dili man na siya ang daog mo akong giapas pero og makadaog di abangan ang susunod na kabanata. Nganong musulti man ko suwa diha pero ang akong gituhuan nga matag palit na kog raffle ticket doon ako'y mapaabot nga premyo gikas Ginoo. Munang dili na lang ko magpaabot og premyo gikas yuta. Ang dako gyud kay nakong premyo mga igsoon kung makaabot lang gitag mga 200,000 ka tickets ang mahalin. Dako kay nang premyo kay dako kay nagkaayuhan dinhi sa atong parokya. Mahuman nato ang atong bell tower na dili ta makautang. Tong bell tower ba? Nindutan mo na itong bell tower? Dut kay na. Nya, mahuman sad ang atong adoration chapel, nawa sad tay utang. Nya, mapunan ang ato, makahimutag bagong CR. Pwede na mo diha mga matay. Nya, makailis pagita sa atong mga lingkuranan. Atong lingkuranan. Na ini-comment pa dir, huyang kay na imo lingkuranan kay o man ay tukod tunga ako ang pamana draft pamana siya ato pamana siyang himuan og final gyud nga design ang giklaro lang diha ang iyang kilid kanang cross o kanang scallop mao man gunay trademark ni Santiago Apostol dinhi sa atong parokya mao na gi-emphasize lang na ang kilid ra pero kanang tunga-tunga daghan patag buhatonon diha ay mo kabalaka kay ikritik na natog maayo para nindot ang ato lingkuranan. Tiyaw mo ka na, o mo palit mong ticket, mahimo nang naa. 200 pa di man na paigong 200. Unsay nakabanlas sa mga balay panahos bagyong Tino. Unsay nakabanlas, nakaguba sa mga subdivisions. Unsay nakahugno sa ilang flood control nga nahibaw-an hinoong wa day mga kabilya. Ang tubig, diin man tugikan ang tubig. Nakusog ang nibulog nga niabot pa din sa atong simbahan gikan sa uwan katong uwan ang iyang tinuo sa uwan gagmay ka ito pwede ratog sauron sa atong naong pero tungod sa iyang kadaghan nahimong lunop nahimong baha mao na kung magdaghan ta ang tag 200 nga raffle ticket gagmay ra kay nastanan mura nagtuo sa uwan pero daghanon ta na mulunop ng grasya mga usab ang naong sa yuta niya dapat na dihay atubangan na hazard na kayo na ato sanang ayohon himuon ta na dihang alley of apostles or walk of apostles tanawa di ba porting nindota nagmahumana pwede na mo diha magsandig-sandig picture hikap anang mga statua hapyod sa inyong liog kay para maayo inyong guwitir hikap sa apostol hapyod sa hawak para maayo ang hawak 12 kabuk imong mahapyod diha
Una ako nang ipa-design nga makabot na tong tiil ana. Makabot ang tiil ba? Aron ana kabot ana ilhan na nimo kanang dunay sakit kay muhikap na diha nya muhikap silang tuhod pasabot ana galisod nang nagnaog diri sa danan ana kanindot ana mga apostles mga banggiitan go na nga kuan mga banggiitan go na nga disipulo circle of friends go na ni Jesus ang kuyang magsigi mo adto hapyod ni Judas Iscariote. Ay di man maapil diha si Judas Iscariote kay nawa mo to siya ilisan to siya ni Matias ang nailis ato niya nga nakatuman sa iyang sugo isip part sa 12 ka apostol si Matias man ana mola to ito ibutang ila to Judas Iscariote siguro kay wa man to kahuman siyang termino na suspenso man to nya naghikog manginana ba mahuman ra na nato kun ang atong ginagmay na hatag atong ipermanente ang uwan atong tino bagyong tino niabot og hapit mo sa to 12 oras siging uwan sige jud uwan hangtod nga perti na gyung dako as tubig sige lang ya pug uwan sus nindota ka no moabot na tag 200,000 ang atong halin sa ticket sige lang ya pug palit sige lang ya pug palit naroy paspas kay ni palit ingon dayon ko kapaspas ba nimong ni palit hapit magkakada semana palit yun siya ako na ning gipanaad pa dir hangtod July 25 ingon ko sana all nya nasa tay kani ako lang ning mention on perdili ang iyangan naa ni palit na tog one stop challenge kanang 20,000 nako sige tagaan niyo tikag ticket ani 100 ka ticket sa ayan na lang kog tagae pa dir kay ako nang ihatag sa imong mga staff diha ang ilangan mo ibutang haron naasad sila raffle tickets nindota no unsa kag mabunutan tong usas mga staff nato no nya ang iya tong ticket di ba kasi magmahay iya mang ihatag si iyang gipalitan og 100 tickets kay iyang ipaapod-apod sa atong mga staff na man taron diri mga 40 kapin ka mga staff so tagurha sila ka tickets ato manyag mabunutan mo na surti pero unsa may madawat niya posible mabunutan siguro o sa atong yang ticket consolation prize 15,000 ihatag nato sa atong staff or og swerte gyud kayo adto tingali sa second prize 100,000 ihatag nato sa atong staff pero siya nga nipalit og 20,000 worth na ticket tagaan na siya 100-fold graces sa Ginoo worth 2 million purti ng dakua sa iyang daog. Iwa siya magkinahanglan sa atong first prize kay 500,000 ra ang iyang madawat 2 million graces. Dakua na. Ari jud ka magsigig tan-aw aring 500,000 gamay na. Sige. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna may gitingali mamalit tag one stop na kanang one stop atong paliton aron siguro kita ana sa kuan 2 million siguro man gina kay di man na makak ang Ginoo di man sad siya moingon nga hatagan lang nako katong winner matud pa ni San Pablo kung sa kalibutan mo disiplina ang usa ka atleta sa iyang kaugalingon aron mo daog niya ng usa ka premyo kitang tanan giimbitar sa Ginoo nga mudagan lang kita padung sa dag-anan kay kutob sa makaabot dito sa finish line do na gyoy premyo nya di pagyod ordinaryong premyo langit dili malaya nga purong-purong mo nay inspirasyon nga kining lumba sa kinabuhi sa kalibutan ang lumba dinhi ang winner kadtong makaabot sa finish line. Ang dili makaabot sa finish line maotoy pildi. O kinsa man ning makaabot sa finish line kanang sama ni Esteban mamatay ta nga wa gyud mobiya sa atong pagtuo sa Ginoo. Kanang mamatay ta nga nagsigi gyapon og higugma sa atong isig katawo og sa simbahan. Dili mahigugmas kaugalingon. Gi manindog na ta mga winners.